Hala, kayag sa kamera. Unta yung anak ko kayag mungkog masuko ah. Kabalo ka ba? Sa una, di ti ka kaila. Pero karon, unta dili ka magbago sa kuha. Ay, kusog sa hangin. Unta akong uyab limog. Dia paling sa lain. Otra. Ay, nakusog sa hangin. Unta akong uyab di mapalit sa lain. Ay, umuday ko uyab. Hala! Lahab na tika. Bisig wala pa kita. Labi na siguro ikaw. Yo! Magkuhan man o magbagyo ni ara ko. Natural asa man di ay. Ah! Murawan korek. Wala ka bantay diri siglangas bay? Oy, bay. Tawag bay. Bantay siglangas? Gusto mo magay di ba? Naman sa man to nga. Dikito na, dikito. Huwag ka kabantay diri pre? Ay, pre, way. Huwag ka kabantay ka pre? Ay. Aw, lagi. Langas ka ito. Sa manitri nagdrama man eh. Murag, imon mo ko. Gipitlo ka mo kanin pre. Huwag kang kamot pre. Nahinay lang pre. Usa man. Di naman ni agbay pre. Bahala mo pre. Kalangas ba itong tawhana ba? Huwag ka bantay diri pre? Way pre. Way? Langas kayo? Gani, palimot man ko sa kong... Murag. Ulam ni ko kabantay diri kaniya banga natin naglangas. Sana ato ba? Makit-an na ganito ron. Nana mo nabutang hubog lahat ng istorya ba? Go. Amo ba? Amo sa to. Amo ba? Mano ta? Unsa na? Monto to. Sige, 1 2 3. Go. Amo ba? Na kung unsa na. Ay, come on. Inom din nyo. Grabe naging. Go. Oy. O, saba? Mura-gura. Naitawag. Go. Pre, may kaniya ka. Tamang-tama. Pre, natin misuko si Mapri ba? Hubog na po. Hindi naman ka nakahubog, pre. Ay, wala mag-airbin. Ay, Marawan ako airbin, no? Marawan ako. Maayos siguro, ani. Maggunang-gunan sa ako. Agoy, maigo. Maayos siguro, ani. Maggunang-gunan sa ako. Ay, go! Go. Ayan. Kira bay. Hoy, sige bay. Ano nga nga mandira? Sige bay kay baba. Lamig sa baba ba? Patay. Nanantag mo siya. Sakpan na lang kita sa kalangas ni. Go. Ini dia kay ngaman. Go. Go. Ano magkabs ko eh. Mo nang gipangita sa Divisoria. Apa pre, bakla man na eh. Abang. Oh, marata.